pangutanan ni mo ba? Unsa naman po, di ko na pimangutan sa kuha lugar. Sid na, ikaw doon sa perme. Unsa naman po? Skani siya. Hmm. Unsa ang pambansang buko? Pambansang bukog. Halisuran niya. Ay! Sige na ko answer. Taman. Ikaw. Ha? Ako man. Tanaw lang ko na imuhang kuan oh, kamot oh. Wala naman kay unod, puro naman bukog. Ma, Saman. kabayo ba ka ma? Ako ang iring, muala ma. Na ngayon nagpagkaon ma. Wow! Wow! Sa lugar na tuloy. Ayos na na ma, wala lagi gutom ma. Ay wala. Ayun sa lugar na. Anong wag na na ma? Ma. Sa naman po, oy, dalang ng isda. Isda mo ba nihilak? Be, makita ba rin mo ang hilap? Ano siya nga? Ayaw ko kauna. Ano siya? Dayon, anong gikaon man nimo? Lamit man. Mga bugas, importante. Unsa pa importante nimo? Sudan. Anong sudan man? Ay, sudsad. Di ba na matulong lang kanon kung may sudan? Aw, abi ko, ako ay importante sa imuha. Aba, kung ka nagsaba man. Sorry na. Lawi alin sa Aragod? Sige, sa... Buhat Ang cellphone, patadani. Trabaho ni mo. Dira, ini ana. Ako pangutana ni mo. Saman. Unang sudan, lami. Oh. Unsa man ang rice? Way lami. Wala may lami. Sudsad. Di ba na matulong lang kanon kung may sudan? Hindi ka ati ba nimo?